Mayong gabi. Salamat sa Ginoo. Thank you church for hosting uh, the 12th World Mission Conference. Now, thank you so much. Thank you so much. Then silingan na ta, no? Silingan na ta. na lang 40 minutes ra. Dagan mi og 60 km per hour, 60 minutes. Ano, 40 minutes sa kaabot na mi diri. Ato ba kung si Rini may pa drive on na Ah, 15 minutos ra. Kaabot na ni 15 minutos. So, kuan, pidi na ko nga diri mamahaw. Oh. So, human ani man ihapon man kuno man si Yayang, Yaya, or si Yaya. Human ani man ito. Okay. Eh nagandam siya ug panihapon. Kinsa imong Okay. Let's stand up please as we read our text. Our text is in Colossians 3.15, that single verse, but at atoning the whole chapter, but let's begin at uh, this verse. Colossians 3.15. Everybody, read with me. Ready? Anamo? Colossians 3.15. Okay, ready? Read. And let the peace of God roll in your hearts, to the which also ye are called in one body and be thankful so ye are called. gitawag ta sa ginoo aron nga ang kalinaw sa dios maghari sa atong kasingkasing -kasing. dili lang magpuyo but uh, he is in control Nagrain, na nag control uh, sa atong kasingkasing -kasing. let's pray ginoo salamat kayo si pulong salamat si salamat ginoo nga real kining kalinaw salamat Lord nga uh, bisan gubot ng kalibutan kini may experience sa imong katawhan. Ug among gipangayo karon ang imong grasya Ginoo kung do na may nagubot karon, kung do na may Ginoo ay naguol, kung do na may problema nagubot sa unahunag sa kasing-kasing, tudloi siya karon Ginoo nga kinahanglan siya mo balik diya kanimo aron nga matagamtaman niya pag-usab ang kalinaw in Jesus name. Amen usaay dili nato ma appreciate unsa ka importante ang kalinaw not until nga mawala ni nato no dagang mga butang uh, dili nato ma treasure uh, tungod kay naa nato pero kung mawala na then we understand the importance of that so usan ni na, na kining kining kalinaw oh kining kalibutan na, this world will never have peace until Jesus reigns. By the way, kanus ako unsang oras ako maundang? Sa ako maundang? Seven. Okay, seven. This world will never have peace until Jesus reigns. Ang mga leaders sa kalibutan, kanunay silang nangita, nangandoy og kalinaw, but it will never come. Why? Because Jesus said, The way of peace have they not known. In Romans 3:16 to 17, nagisgot diya sa pagpakasala. O ang kalinaw wala gidiya sa dalan sa pagpakasala. Munang wa gid sila katultol sa dalan sa kalinaw. Jesus is the way to peace and he is peace. He is the prince of peace. Pero kitang mga Kristohanon dapat nagbatunta ini nga kalinaw. Dili lang gali nga nabatunan kun dili naghari, gali ingon pagid ang Ginoo nga our peace should flow like a river. Diri sa atong kasing-kasing. If you have peace tonight, una ka naka-experience ka, you're experiencing, you're enjoying this peace, that means you can sleep soundly, no? Gamay kakita na Kita ka alugnan wa na tulog na dayon ka makatulog na ka You have a good laugh you can laugh no ah dunay mga joke nga kinini ang dili dautan nga joke then you can have a good laugh you can smile then you can enjoy the beauty of nature tanako sa bulak you can enjoy its beauty appreciate ka sa beauty ni ini Adto ka sa suba, ako pirmi ko adto suba, magbay ko, malipay ko magtanaw. Then, diya sa imong panimalay, you can lovingly talk to your wife. Uh, dili hagay, you can talk to him, love to her lovingly. And wives, you can talk to your husband lovingly and to your children. No, dunay maayo nga communication diya sa panimalay. Then you are not guilty of anything or any wrongdoing when you read the Bible. Uh, you sense the ang Holy Spirit, mo, when you read the Bible. Kasabot ka, you are being fed, and then when you pray, you know that God is with you and God is hearing your prayers. Then that means you have peace. you na ka peace, ni Ana nagpasabot na nga nagmalinawon ka. You have this peace ng gingon sa Bibles. Only na uh, you must keep that peace. Ayaw itugot nga mawala ni dihat ni mo. Or uh, at the exchange, no? ayaw ni ibarter sa mubong kalipay sa sala. Nga mawala ni. Kay sa dihang mawala na ni mo, you will find out nga pagka, pagka importante di kaayo sa kalinaw. Doon mga tao, Daghan sila kwarta, rich people cannot buy peace. Ang kwarta dili makapalit og kalinaw. Daghang mga taong kwartahan nga dili sila katulog kung dili sila lumsan ang ilang utok sa sleeping pills. Alon lang malimot sila aron makatulog. O munang nga na-addict sila. Kadumdumta ni katong bayot nga mayo mo kinsa to sa Amerika. Buti kayang naong si... Oh. Nga nung ingat naman niya kinabuhi. So, na-overdose siya sa drugs. Kay dili siya makatulog. So, na-overdose siya. Daghang mga dato, the more nga daghan ng imong kwarta, the more nga wa kay kalinaw, tungkol kay ang kwarta, kung wala ang ginoo, muresulta na o kagubot. Mas maayo pa kung naakay Ingon ang Bible nga walay pulos kining magihaw ka og baka diyas sakana na baka nga nilataan, pero gubot may pagmagkaon kag utan nga malipayon You can find that in the book of Proverbs Guwapa kayo imong asawa pero tawan saba kayo ingon ang Bible may pagmagpuyo sa atop sa balay Tanaw ra unsa ka importante diay ang pagbaton og kalinaw and then when you have it keep it by the grace of god by the grace of god nga nga dili ni mawala sa imong kinabuhi oh so keep it rich people cannot buy peace education cannot produce peace na yung mga doctorate mga doctors uh, uh, educators i mean um, they have reached that high level of education pero they are not happy they are not peaceful Then, troubled people will always trouble other people. Ang tao nga gubot, ang tao nga dili malinaon, dili sila usab, ang ilang, ang ila usab nga interaction with other people gubot sad. So kung ikaw karon, dunay babae o lalaki diri nga palaaway, daghag kontra, bisag asa paingon kakitag-away, pag magbasketball ang inding sumbagay Unsa na siya? He is troubled. Wala na siya kalinaw. Kaunsa so, man nimo pag-relate o pag kalinaw sa uban nga ikaw mismo gubot man? Oh. So, troubled people will always trouble other people. They scream, they get mad easily, road rage. <laughs> Diyan no sa dalan no dili ertama mawad sa kelina suku ta sa mga nag ubad nga kanang walay mga wala by courtesy dia sa dalan o dili magbantay dia sa dalan These are the people troubled people nga the cursed many times curses manggawas ilang baba Oh mao ni pipilaka manifestation of a troubled people so this more this tonight let me ask you are you troubled ikaw ba malinaon o ikaw gubot ang imong kasing-kasing? Oh. Tanawa god sa last verse dinhi sa atong text. Colossians chapter 3 verse number 18 to verse number 22. Ang gisgutan diri 18 to 22 about family matters, about family issues. Wife submit to your husband, husband love your wife, children obey your parents, parents or fathers uh, provoke not your children, servants obey in all things. So complete ni. Mao mm ni -hmm. ang komposisyon sa panimalay. Oh, ang kulang nalang lang dire, iring na lang iro. Pero all the important composition sa home sa panimalay na na dire. Pero ah uh, the spouse, the parents, uh, the children, and the servants. unya, nga nga nung i tungod kay, basta gubot gali imong panimalay, dili kay maayo ang relasyon di panimalay, di ikaw ka malinaon. Kapoy kay puyok puyo, uli sa balay, nga ang imong asawa, naglagot nimo. Unya, ikaw po, naglagot sa si imong asawa. Sakit kayo mo puyo des panimalay nga ang imong anak dili gali mutuo kung imong tawgon naa ra kanuna is kwarto. Unya per milag cellphone bisag nag-usa mo des kan anan cellphone why tinan away sa usag usa walay inistoryana ay puro lang dia sa cellphone. Unya inig istorya sining hagay pagyod. Kinsagoy malinaw ni anak. So we have to take care of our family. By the grace of God, ang amahan, labi na ang amahan, o to have the power of God in his life. Kay unless there is the power of God diha sa panimalay, ang panimalay gobot gyud. Unya walay taong malipayon malinaon kung iyang mismong panimalay gubot. Pa yun? Oh, di ka mo na nga ang kalibutan di ni malinaw kay ang panimalay mismo gubot man. Nya gubot ang panimalay kay ang tasak tag sa tagsang nagpuyo sa panimalay gubot man sad. Oh, so peace let it begin with me. Now, in our text, the whole chapter of this uh, book, uh, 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 this uh, passage of the scripture, Colossians 3, talks about peace. O nga, uh, naagisulti rin sa verse number 15. Verse number 15. That let the peace of God rule in our hearts. Ang saon man, naroon nga naatay kalinaw unya how to keep that peace. Luke 1.79 Saad ni sa Gino. Ni Anishes Kalibutan, he said, To give light to them that sit in darkness and in the shadow of death, then, ingon siya, to guide our feet unto the way of peace. O so, sa ingon sa Gino, sa kalibutan, the way of peace they have not known. Wa sila katultol sa dalan sa kalinaw. Pero kung gigiyahan ka sa ginoo, ang tao di ay nga gigiyahan sa ginoo, asa niya giyahan? Dito sa dalan sa kalinaw. Sa ito pa, ang tao di ay, nga dagag kontra, puros kontra, wala nagigiyahin sa Gino'o. Eh, klaro man rin. Ang gigiyahan sa Gino'o, dito sa dalan sa kalinaw. So, if you are troubled tonight, that means you are out of the guidance of God. Wala ka kuyog sa Gino'o. Oh. In Isaiah, 48 verse number 18 Oh that thou hadst hearken to my commandments then had thy peace been as a river and thy righteousness as the waves of the sea Tanawara murag kuan ba ang pagkaistorya diri na Isaya uh, ang pagbati ni sa si Ginoo murag ang Ginoo ba nasayangan siya ba Insa sayang kung unta no naminaw pa lang ka na minaw pa lang ka sa akong sugo nimo, ang imo untang kalinaw, nagawas unta, sama nagflow flow unta, sama sa tubig sa suba. But they were troubled. They were in Babylon. They were under the, the rule of the Babylonian Empire. They were persecuted. Nga naman nga wala man ang kalinaw, nagawas sa ilang kinabuhi. kay wala sila na minaw sa pulong sa Ginoo. In verse 22, Isaiah 48, 22, There is no peace, saith the Lord, unto the wicked. Therefore, ang una di ay, na buhaton sa tao, aron siya magmalinaon, ang verse number one sa atong text, nag-ingon nga ni, so ingon sa verse number one, If ye then be risen with Christ, risen with Christ, what is that? Oh, to have peace is first to be risen with Christ. Kanus am nga kita nabanhaw kauban kang Kristo. Sa dihang ikaw misalig sa gospel, sa dihang misalig ka ni Kristo, ikaw namatay kauban kang Kristo, ikaw gilubong kauban niya, ikaw gibanhaw niya og imo nang gipakita pinaagi sa baptism. Ang baptism mao ni ang paghulagway sa nahitabo nimo spiritually. Uy patay na day ko kauban kang Kristo lubung na dai ang daang pagkatao kauban ng Kristo. Bag unadai kung pagkatao, giban na dai ko. Therefore, ang tao ang unang steps aron ang tao magmalinaon is you must have the peace. Before you have the peace of God, you must have the peace with God. Peace of God mo na atong na enjoy, but before it happens, kinahanglan nga nahimo sa nimong amigo ang Ginoo. Kinahalang na nabanhaw sa kakaubad kang Kristo. Kano sa ani nahita bo? When you trusted the Lord Jesus Christ as your savior. In Romans 5:1, therefore being justified by peace uh, by faith, we have peace with God. Peace with God, not peace of God. lightning peace of God. Mo kalinaw nga ihatag sa Ginoo nimo. But before it happens, dapat dili na nimo kaaway ang Dios. Peace with God. Kano sa When you're risen with Christ, when you trust Christ as your Savior. Bisa kung saan pa nimo paningkamot. Bisa pag kung saan nimo og yuga. Bisa kung saan pa nimo og meditate. Aron kang magmalinaon. Bisan pag di ka mo istorya, bisan pag wa kay kaaway, maningkamot yung juga nga di ka, ka, ka makakitag-away. Troubled gihapon imong kasing-kasing. Nga man? kaya ang imong number one nga kaaway, ang Diyos mismo. Saan ko pagkamalinaon pagka, pagka sa tao? ingon e na ang gino. There is no peace, saith the Lord, unto the wicked. Oh. So, settle this first. Kinahanglan nga ikaw dun ay personal nga relasyon ni Jesus Christ. Oh. So, tingali, mingon ka, Pastor, naanak ko ni anak ng relasyon. That's the beginning. Ikaduha, ingon diri sa verse 2 and 3. Verse 2 and 3, Colossians 3, verse 2 and verse number 3. Set your affections on things above, not on things on earth. For you are dead, and your life is hid with Christ in God. Verse 4, when Christ who is our life shall appear, Then shall he also appear with him in glory. So what's the next thing? What's number two? First is, to have peace is to have peace with God. Personal relationship nimo. Trust Christ as your Savior. Then number two, ini na ang Christian walk na nato ni. Ang ato ng pagkinabuhi as a believer. Kung giingon diri sa verse number two and three, ingon siya, seek those things uh, set your affection on things above not on things on earth oh if you be risen with Christ seek those things which are above verse number 1 1, 2, and 3 seek those things which are above now una na ni aron mabatunan ni ang kalinaw after you, you are saved kinahanglan nga ang imong pangitaon, imong mata, kinsay gipangita sa imong mata, those things which are above. Ang atong Christian living, ang atong Christian walk, kung ang imong mata, worldly, ang imong gitutukan, things of this world, ang imong gipangita, what is important to you? Unsa importante para nimo? Kung kanang kinsa nang importante o unsa nang importante nimo, mo, mo gina imong pangitaon. Di ba kung mawala ang imong yawi, imong pangitao nga it is important. Kung mawala, kung gihigugma nimo imong anak, mawala ang imong anak, di mo makita pangitao nimo. Kung nahigugma ka sa si imong asawa, pangitao nimo kung kay mingaon ka, nawala nimo sa nakita o sa kaadlaw, mingaon ka because it's important. Now what is important to you mo na pangitao sa imong mata? Kung gusto ka nga mag-keep nimo ang kalinaw sa Ginoo, ang una gini mo pangitaon ang mga butang nga tuas sa itaas. What are these things? Una, the approval of God in your life. Kana bang malipay ba ang Ginoo sa imong ginabuhi? Oh, mo na imong unahon pagpangita nga ma-approve ang Ginoo or dunay approval ang Ginoo. God is pleased sa imong ginabuhi. What else? The salvation of souls, ang kalag sa tao. These are heavenly things. God, His approval, and the salvation of souls. Mau ba na ang gipangita sa imong mata? O na akay laing gipangita sa imong mata? Kung imong gitutukan, material nga butang, kanunay kag tanaw ko, ako sa patos, daan na. Akong sanina, daan na. Labi nagmutanaw ka sa imong naong diha sa meron mo daan nagigay ni akong naong. Wa na tigulang na ni maot na gid ni nagkuyog mi ni pastor Guni ba kay dugay naman ming amigo at mi ang simbahan niya ni misa hapit mi ang market dunay mga batan on didto di ni adto ko kay ang tag-iya Christian man, kumusta nako na balik kong sulod sa kanan ingon si pastor Guni nga pastor pastor ang mga batan on ba didto pastor mi sila nga ikaw ba gigunos si Pastor? Ikaw ba gigunos si Maning? Iingon ko Pastor ka, ikaw. Abi niyo Pastor, usay lagi sultip, ingon siya. Hala. Kala bi si Maning no? Guapo ba kay kay una. Ako ay naguol ko. Pagkasayang, isa, guapo kay niya una. Sa to pagkaron wa na maot gigayo. <coughs> Kung ang imong gipangita, ang approval ang butang diskalibutana. kalibutana pagtanaw lang nimo sa things of this world ba discourage ka tanaw ko sa mong naong ingka nga tidlan gining naong nga gini tanaw ko sa mong ilong tanaw ko sa mong panit ba ah, nalingo lingo ka oh alam upaw na imong buhok wala now kung kana diha nimo gi gi nagdepend ang imong kalinaw Awa na din ako pag mo. Oh, daghan ang kunot ni mong ah, 60 ka, wala daghan kunot mong liyog. na. Nga, ah, saan mo ang buhat to ni lalo mong ah, kilay, mo na nang, saan na lang magbuhat? Bisan pag usaw ni mo pag rituki imong naong, nagsulti na ang gino, ngang kalinaw, wala diya makaplagan. Pasalamati ang Dios, Pasalamati. Diya ka magmalinaon. Oh, Atong batanon pa ko ang akong problema no, ang akong height. Ako problema sa kung naong. So problema gihapon basta gyud. Basta ang imong tutukan things of this world. Karon wa na ko problema sa akong height. Ang akong problema pud. Mo saan ba gid nga maniwang ko? Oh. Uh, wala mi gigay appetite. <laughs> Kanuna bisan pa tingali like, mag-cute balik dili na garantiya nga magmalinaw ang gihapon ko. Ang kalinaw gyud diha sa si Ginoo, get right with God. Get right with God. Kung ikaw karon no layo ka sa si Ginoo, oh, you are living a backsliding life, ang imong gipangita things of this world, agoy saun saon pa nimo di gigamlinaw. Oh. Pasalamat ang Dios. Oh Lord, salamat na niya akong naong. Salamat na ni Gino. Pasalamat siya. Seek those things which are above. Then, what else? Set your affection. Kung sa diri, dili lang nga, dili lang pangitaon na tumubutang na sa itaas, but our affection. What is affection? Affection meaning our heart's desire. Ang imong gihigugma ba? Akong ah, kung asa imong itutukan mo na imong gihigugma. Set your affection on things above. What are the things above? Uy, kung mag -una, una ka, mag, ang imong pagbate, tuana na sa heavenly home, tuana na sa glorified body, tuana na sa dagway ni Jesus sa someday imong makita, tuana na sa fellowship sa mga saints nga imong nadungga, nadungog din sa Biblia, someday like Moses, like Elijah, unya mga departed loved ones ni nga nag-una na, ang imong pagbati to ana sa New Jerusalem ang imong pagbati to sa uh, sa river nga kinini ang eh, both sides sa maong river uh, river of life nga naa uh, dito ang mga tanom no Are you have you read that in the bible so ang imong pagbati to didto pag kanindot malipayon mali ka asigilan kung wala koy mansion diri sa kalibutan pero siguro na gyud nga dunay koy mansion dito sa langit Adit, magmalipayon ka oy. Nga pastor Basig, naghikog ang tao ni ana adili. Ang pagunahuna sa langit nung butang, di gyud bu resulta magunahuna kag maghikog ka. Oh, dili. Ang pagmeditate sa langit sa heavenly bodies and glorified body sa mga angels unya nga kauban nimo sa new jerusalem sa mansion dili ka magingon nga maghikog na lang ko pastor tuan nako dito dili di na mo resulta ang mga tawo nga nagunahon hikog, katong mga tao nga gubot ang akong kinabuhi nganuman man kinabuhi nakinabuhi diha sa pagpakasala get right with god get right with god you will never have peace until you set yourself right with God. Oh, dahil ang sala, yun, buhag eh. Then, dili lang uh, mata, dili lang kasing-kasing, pero ang atong una po. Kung sa ingon rin sa Romans 5, 6, For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Every time, nagubot tingin mo kasing-kasing, Every time nga puno sa kas, kasakit imong pagbati, ang imong una-una gubot. Kay kini bitaw kalinaw sa Ginoo, dili bay unta ni dapat matandog bisan sa times of trials and testing. Oh, it's beyond understanding. Sa awan nagsulat ani. Asa man nagsulat si Pablo ani? Naaba siya diya sa aircon nga Rome? Wala. Tuwa siya sa prisuhan dito si sa Utah. Nagsulat siya, rejoice in the Lord always. And again, I'll say rejoice. Peace of God. No. Asa man siya ni? Eh? Asa sa ilalom sa yuta nagsulat. Gitang, tangkulan pa tiil. Pero malipayon, malinaon siya. Kini yung kalipay nga, o kalinaw nga hatag sa ginoo, dili na di ni matando bisan sa mga natural nga problema sa atong kinabuhi. Oh. So, uh, get right with God. Then, What else? So number one is uh, relationship with God, peace with God. Then musalig kaniya. Then your mind, heavenly mindedness, spiritual mindedness. Imong mata ang gipangita things above. Ang imong pagbati, ang imong pagbati to ana sa langit nung butang. Ang imong pangunahuna is spiritual things. Then what else? Number three, unsa pa gyud? Sa verse 5 to verse number 9. 5 to 9. Unsa kay ingon diri? Oh, verse 5 to 9. Mortify therefore. That word mortify it means kill. Patyon nimo. Unsa imong patyon? Kini pagbati nga kauwag fornication and cleanliness in affection. What is inordinate affection? Pagbati nga dili angay. What are these? this? Lalaki na crush og lalaki. Babae na crash og babay inordinate affection <coughs> minyo na ibog og dili minyo ay inordinate affection igagaw nanguyab sayang igagaw inordinate affection oh daghan pang mga senaryo nga ingon na usa ingon dire aguy na amanta eh, kay buhat man sa unod Isa man manyo dire walay unod Naatay tay unod mo na unsay buhaton unsay gisulti sa Ginoo kung naa ang atong unod kung ang atong unod moy maghari sa atong kinabuhi mauni mo gawa sa imong una o sa imong pagbati pero unsa may gisulti sa Bible kung kining buhat sa unod oh inordinate affection fornication uncleanness evil concupiscence covetousness kahagog Oh, ang i-worship nimo, material things. Ingon diri, covetousness, which is idolatry. Why covetousness is idolatry? Because covetousness, you worship material things. Oh, mo na imong ginoo, money is your God. Unsa pa, ang imong sakyanan becomes your God. Unsa pa, ang imong relo becomes your God. <coughs> Anything that you worship That becomes your God. And that is idolatry. Uh, uh covetousness, Salapi. Material things. Now, kung kini mo ay mag, maghari sa imong ginabuhi, kesa ko'y taong malinaon kung mauni nag, nagpuno sa iyong kasing-kasing. Dapat ito giingon sa Galatians chapter, chapter 5. Chapter Works of the flesh. Kanang mga butanga, di ginamurisulta resulta o kalinaw. Gubot ginana, Kisagoy, Kesa ko'y magmalinaw na nga ang imong hunahuna, purus, puros binuang. Oh. Kesa ko'y malinaw na nga tanang makita ni na naibga ni mo gusto ni ang kunun. The Dayon, i-compare ni mo imong sa uban. Mas sinadain ka. Mali ma baka baton, baka kalinaw na nagugot ng imong kasing-kasing. Ha? Muna nga, aron magmalinaon ka, set your affection on things above, your mind, and then your eyes, o niya, ingon ka ng Bible, mortify, kill. Kini mortify, pati yun ba? Sa may pati yun din eh. Ang pagbati na unod nun. Mortify. Paul, ingon si Pablo, I am crucified with Christ. Unsay sama ni pagpatay, Pastor. Unsay klase yung kamatayon? ang ingon sa Ginoo i-crucify gyud <coughs> usa ni crucifixion mo ni pinakasakit nga kamatayon nga naimbinto sa tao. tingali hantud karo mo ni pinakasakit kayo tungkay kay hinahinay man impact yon gipaantos ti sakit kay ni eh. si Jesus Christ i-crucify karon ang i-crucify ang ato ng unod Now, kinsa may mo-crucify sa imong unod, be? Ikaw, may mo-crucify sa imong unod? Ha? You cannot, we cannot crucify our own flesh. By the way, dili ni literal nga crucifixion. I hope you understand that. It means, ang pagbati na to, pat yun. Hmm. Masa yung pagbati, pasabot works of the flesh. Kinsamay mo, patay ani. The flesh must be overcome. He must be crucified. Kinsamay mo, patay ani. higala, kung ni mo patay, maura ba pa ni mo kabayo ni mo? Muni mo, mo hari ni mo? Muni mag nimo ni mo? Kamu uh, naka-experience ba nga you are under the control, the empowerment of the flesh? What are the works of the flesh? The first four works of the flesh, kining kauwag sa tao, adultery, fornication, kining, kinsa man diri ba nga, wala mo naka-experience, there are times yung mong kinabuhi, nga gidumala ka sa gahom sa unod. Anger. Hindi kasuko envy makasuko. Envy. Dautang tinanawan, da utang niya, hubog-hubog. Oh. Kung kinimoy nagdumala ni mo, ha, bisan pa kung saan ni mo, di yung ka makabaton o kalinaw. Naunsawan man ni mo ni, kinaaman ni na to, be, Inigmatan ni Mos ang atong numerong kaawa, no, ang atong number one nga kaaway, dili si Lucifer, ang number one na kaaway, ang atong unod mismo. Bisan asa ka paingon, mukuyog ni Nimo, naani ka ron, na simbahan, naago ni sulod ni mo. Morning, gitawag sa Bible, the old man. Naon man ni eh. Ang gisulti sa Bible, dili ni Gapuson, Magpugong lang ko, pastor. Tabag pugong ni mo nga. Kusgan ka na. <coughs> Ako lang yung kulatahon, pastor. Ay, dili. Pinibig kulata. Ang giingon yun sa ginoo, ilansang yun sa krus. O niya, dili lang ilansang, mamatay yun siya. <coughs> Kaya kung ilansang ni mo na, nagantos na, magsingit-singit, magyap na. Pati yun yun. O kamatay, unsa-unan, manlimaho man ang unod. Usa sa ilubong yun. Aya pa ni mo ma-experience ang the risen life of Christ. Pero kinsa may mo patay ani? Wala gilaing mo patay ani ang Holy Spirit yun. The power of the Holy Spirit. You have no power to crucify the flesh. He is so powerful. Only God can crucify the flesh. Ang sa may akong buhaton, Pastor, yield yourself to God. Oh, ignang gino, Lord, mo bitaw na kada buntag pangitaon ginato ang gahom sa ginoo. Mo bitaw na kada buntag dili ang unod mo'y nagkabayo na to, mo'y naghari na to, kundili ang Diyos gud. Oh, Lord, here's my life. Lord, empowered me. Holy Spirit, Empowered me, empowered me, empowered me. Yeah. Once the flesh is crucified, sa verse number 10 to 15, put on the new man. What is the new man? The man created after Jesus Christ. And put on the new man which is renewed in the knowledge after the image of Him that created Him. Who is the new man? This is the image of Christ, diha nimo, The character of Christ. But man eh, ang new man, dili ni siya, makita sa imong ginabuhi, kung ang unod, wala sa napatay. Kung ang old man, wala napatay. Sa pa, ang crucifixion diha ni sa unod, is ought to be daily. Daily, Lord, empowered me, Lord. Lord, hears me. Ni ako gino, please crucify my flesh. Then what else? Verse number 15. Unsa ingon diri? Be thankful. Be thankful. Verse number 15. Be thankful. Aron nga malipayon ka no? Be grateful. Be grateful. Gratefulness. Permitag bagutbot why taong bagutbutan nga malipayon? Be thankful. Sa imo sa Dios, sa imong ginikanan, itong mga ba nga naghatag og favor ni mo, ayaw sila kalimti. Be thankful sa imong manager, sa imong amos, sa imong boss, sa imong asawa, sa imong be thankful. then verse number 16. o sa ingon sa verse number 16, the word of God. oh, let the word of God, let the word of Christ dwell in you richly. ayoko ko tagalina o di good feeding ni, di, dilim ni muna apilon ang word of God imo ni mo limpyo mo ni mo comfort nimo mo mo dasig nimo tingon siya richly ha, huh? richly then verse number what else verse number <coughs> verse number 16 let the word of christ dwell in you richly in all wisdom then next is teaching and admonishing one another after nga napuno ka sa pulong sa Gino, na enrich ka sa pulong sa Dios then god can use you to become a vessel to bring his peace to other people. Doon ay mga tao, nga gubot ganyan ilang kinabuhi. So ikaw nga, nakatilaw sa kalinaw sa Dios, puno sa pulong sa si Ginoo, share the word of God to those people. Doon ay mga tao, yun sa Bible, feeble-minded. What are these people, feeble-minded? Easily get discouraged. Gamay nga butang, discouraged na yun gamay nga problema, madepressed da yun. Na mga mga taong ingon ni Ana, oh, gamay nga problema, madepressed. Na yung ginikanan, nga ni ingon. ang akong anak pastor, karon lang ko kay Balo, na na ni Katuig, pirmig suka sa si eskulahan. Pirmig suka. Nga magsuka man siya, symptom sa depression. Two years. Karon, gipaundang lang ganyan ay niya yung anak, kapit na ginabuang. Oh, two years, bago lang si kay Balo. Ngayon nga na nalang yung anak. Di nakatulog. Tungod sa depression. Nga man dahil mga tao nga feeble-minded, dali rama, matroubled. Easily troubled, easily discouraged. Dali rama, matandog. Oh, naagay mga tao nga na. Kinsa may makatabang na nila ang kristohanon nga puno sa pulong sa ginoo. O sa'yo kita bitaw, no? Wala ta kahibalo nga ang atong kauban, mau na rin utong-utong niya. Problemas panimalay, problema personal, problema sa kwarta, takang problema. Na, panagway, tanaw ni mo, okay lang kaya lingkod kauban ni mo. ang sulti sa ginoo, na kumusulti galita, ang atong bakba -ba dapat season with salt to bring comfort to bring blessing to others but because we are not careful ang tao nga wala hilimat yun na sa problema wala ang imo hinung yaga yagaan imo hinung gibule akoy samot paguli ana na samot ang kagubot nga naon ta understanding nga may baluta nga Nakasabot ba taba? Makakita taba nga? Ano na siya problema. Yamahin mo mahimong tang panalangin. Huh? Ang uh, gamiton sa ginoo ba? Ang mayon sa ginoo. Teach. No? Sulti sila. Tudlui sila. Ay, natong panahon sa una nga, kini nang depressed kayo ko, yung kayo ko, kaya ang akong uyab lagay na minyo, uh, may rapod kayo. Na naman si Arlene. Ano ba may niya sa una? Una, kung naminyo pa ko ato, patay na, patay na siya. Yang bana karon balo na niya. An ano na ba ito ang bana niya din eh? Di apil, siya kay nga. Pag pangumusta niya, wa siya kay nga. Ang iyang ikumusta, uyab siya ang asawa sa una. Pero, gool kay ko kay, simpre, di mata manguyab ng wata, wata ni angay sa mong bubay. Karong kay naminyo man na. Pagka minyo, simba ako nasa likod, siya nasa tubang, sa lighthouse. Di, nisaka Saka sa taas, pagsaka na ko sa ang akong maumaong amigo, matuwas sa taas, paskang katawagin niya. <laughs> Breadmaning, maot manggug ka, putot manggug ka, muna gibulagan ka, pagkaluuya, gini mo eh. Paasak e balong maumaon na akong utong-utong niya kamo. Amo ah, ka balo ka ng inyong tapad. O maunang kamot na nga unta madasig siya. Imo pag yung gibuhusan o asido. May e, unsapan ni mo. Gipasakitan pa ni mo gisturya. Baka ah, okay, ka balo, basig mo uli na, dinanin mo na makita. O na, ang punto na ko, preach the word. Teach. Unya, season with salt. nga, kami ta sa Ginoo to encourage pagkadaghan kayo pagkadaghan kayo ang problema karon sa ingon ang chat ay oh natan ko sa news ingon ang chat ang number one reason nganong niundang ang mga estudyante sa college ang hinungdan mo ni depression dili kwarta dili kulang sa tuition dili depression ug mi agree ko ana kay ang na ako'y nailan lagi nga mama. Gipaunrang niya ang anak. Nalipay ang anak, kagipaundang siya. Tungkay, permanently siya suka dito sa eskwilahan. For two years na. Unsa hinundan, ganun magsuka siya. Depression. Troubled mind. Pagkatagahan kayo. Ah, tanawa ng imong tabad. Basi kahiguguna na. Oh, muna bito yung ginoo Pray for one another. Oh, share the word. The number eight. Your motive. Ang atong motive. Verse number 17. Apit na ta, five minutes lang. Motive na to. Dapat para gyud sa Ginoo. Oh, vertawa verse 17. Ingon dira, and whatsoever you do in in word, you do, you do in word or in deed, buhato na para sa Ginoo. Ngano importante man ni? Eh? Kay kung anything nga imong gibuhat para sa tao, ang ending gid ana basta imong motibo aron nga ma-please ang tao, madisappointed ka gayon. Kaya ang tao, dili ka kita sa imong tanang gibuhat. Ang tao, masipyat, nagunahuna na kang, ay, dagang ginihita boy, Nagunahuna na kang dahigon ka, sawayon man manday noon. Disappointed ka gayon. nga, it doesn't matter kung pareba ni Hana, nagampo siya. Kung siya nakita ni Ilay, nagampo siya nga nag, na wala nag, nagkibut-kibut ang baba. Unsay Sin sincere siya nagampo. pero ang nakita ni Ilay yun zaman siya uy kumbayha nak ha pala hubog ka wa kay batas na ka diri nagampo ha nga hubog ka man oh pero salamat mga igsoon nga wala na disappointed siya na. kay after all wala man siya nadto ng Ilay nadto sa dito aron madunggan siya sa Dios so make your motive nga para gyud sa Ginoo know. and then lastly number nine, ang family issues settle that issue Ining pagsitol sa family issues, problema. Dili ni matabang kung dili sa kamo, get right with God. Kung naay problema gali, bana o asawa, pareha mo kanang puno sa unod, nya magistorya mo ay sa mot mong sumbagay. Oh, managsuon, nag-away, magsitol mo nya kamong duha, puno sa unod, ana samot mo musiga ang inyong buhaton una. Sitol this account, your account with God. Get right with God. Be filled with the Holy Spirit. Pray. Ayun siya lang ang dalitali nga istorya. Pray lang. Pray. And be filled with the Holy Spirit. And at the right time, mag mo nga puno na sa Holy Spirit, ah, masitol na nga problema. Nga, kung nakagali din rin nga nag-away, ayaw nagpaabutan nga mga isang pasaylo ni mo. Pasayloan na lang siya sa imong kasing-kasing. Inang gino, Lord, wani siya kay Balonga, naghilak ko sa iyang gisulti. Nasakitan ko sa iyang gisulti. Pero Lord, ako na ning kalimtan. Ako ning pasailuon, Lord. Tuong kay gisugo ko nimo, forgiving one another. Ako na siyang pasailuon, Lord. mo balik sa si imong una-una iyang gisulti. Ingna dai nimong Ako na nang gipasaylo. Humana ni nga isyo, ako na nang Ang resulta kalinaw. So, dura ba kay kalinaw karon? Ayaw pag ingon na, ah, makaya pa man ako, Pastor. Na. Makaya pa nimo. Sa ito pa, padakuan pa nimo kayo kayong kalayo. Aron pa ka mangita o kalinaw. Ayaw. Kay e, wa ka kay balo. Wa ka balo. Sa may tabo ugma. Basin mo, mo grabe kayo. So, settle that issues right now. Get right with God. Get right with God. Kung gubot ka, unsa hinungdan sa gubot, ang hinungdan anak naginoo, ang issue gid ana no, ang underlying reason ana ang imong spiritual standing sa Ginoo. Okay, magampo ta. Amahan nga langit noon, salamat nga pahinumduman mi Lord sa kalinaw. Salamat Lord nga ang imong pulong laro kayo nag naghatag na mog pamaagi unsaon nga magmalinawon mi. And how to keep that peace? Do not you, Lord nga gubot yung unahuna, yung kasing-kasing, yung panimalay. Tabangin siya Holy Spirit nga maaplikar niya kini. In Jesus name I pray. Amen.